Hi mga dongs, mga days, ug maayong pagtanaw diri sa Bisaya TV Believe. Ug maguban-uban na pud karon sa atong episode na kung ikaw ang pasultihon. Mangutana ta sa mga lain-laing opinion diri sa mga mangagi, sa mga dongs ug mga days. Ug kini si Dongs Brian Adams Marastil. Atong sugdan, tara. Hi, unsay name nato? Joanny. Okay, Cho. Kung ikaw ang pasultihon, first love never dies. For me, yes, first love never dies. Like, I'm married now, and my first love was my high school boyfriend, and I'm also married to him right now. So, for me, first love never dies. Kasi siya ang first love nako, and siya pud ako ang naging partner with my two kids. Wow, so swerte jud kayo nga timing kayo, first love never dies. Never dies. Unsay name nato? Hi, my name is Erica. Okay, hi Erica. Kung ikaw ang pasultihon, first love never dies. First love never dies para nako, murag tinuod siya kay murag first love nimo, so nakay strongly na feel pananglitan nakay nakitaan na another someone, pero magpabilin gihapon katong first jud na love. So nagpabilin siya until now. Maybe. Giling. No comment. No. Hi, unsay name nato? Kesha. Kesha, kung ikaw ang pasultihon, first love never dies. Oh, first love never dies jud kay mao man jud na siya first nimong na love, okay, first love. So first name mo na love. Okay, are you in a relationship right now? Oh. Wow, mura ka. So kanang ang katong imong first love, sa first love nimo or dili, or nalimtan nimo ang first love or wala pa? Na ana, wala na. Wala na. So first love never dies. So wala pa namatay ang imong first love. Oh, okay, remarkable jud na siya. Wow! Remarkable, what a word. Kay mao man jud na mo may first na suwayan. Mura ka speech na suwayan. Hi, unsay name nato? Jonard. Jonard. Okay, kung ikaw ang pasultihon, first love never dies. First love never dies. First love never dies kana bang bisag pila na ka kanang tao nga niagi sa mga imo nakarelasyon, kay dili gid siya mawa sa imong panahon na murag tatak na siya sa imong kanang pagkatao bitaw para na sa kuha mo. Ah, okay. So, kana ang nakahinumdum gyud pagka until now imo ang first love. I would say yes. Wow. Unsay name nato? Toby. Toby, kung ikaw ang pasultihon, first love never dies. Di na jud na matmatay kay mo man na imo na among first nimo na experience, no? First nimo na First nimo nga experience. First nimo na kang na kuan ba kana ganing na, Naunsa? Alay na. Naunsa na? Wala. Alam na ko. Okay, so dili siya mamatay. Ah, dili siya. Ang gugma, ang first ni mga gugma. Dili siya matay na siya. Okay, matud pa ni Toby, ang first niya nga nagugma, ang first niya nakuan, og ang first niya na alam na. Hi, unsay name nato? Erica. Erica. Hi, kung ikaw ang pasultihon, first love never dies. Kung ako pasultion, I think it's a no. No. Kay, of course, example, first love siya, then naa na kay na uyab lain, then I think ma-forget lang nimo siya. Okay, because first love nimo siya. Oo, so ma-fade siya ang first love. Oo, so kayo kung makakita na pud kag lain, ma-fade na pud siya. So mura siya kanang collect and select, select and collect. Hi, unsay name nato? Stephen, sir. Wow, Stephen. Kung ikaw ang pasultihon, first love never dies. First love never dies. Yeah. Kuan man, mas nindot mo ng first love never dies kay hang santo na jud pa. So, hunted jud siya. Yes. Kanang, are you in a relationship right now? Yes, marriage. Oh, married na. Okay. So, ang katong antod, di mo siya makalimtan katong imong first. Yes. Wow. So, first love never dies. First love never dies. Kung ikaw ang pasultihon, love is blind. Yes, love is blind kay like sa ako ako ang first love, to be honest, wala ko nagbase sa iyahang naong because like akong mga brothers and friends, naingon sila, gwapa ra ka para niya. Diba? So naa jud ay mga discrimination. Jud di ay, pero wala ko nagbase ana because ako ay gitan-aw nako nga nakita nako siya nga lalaki nga maayo buutan and para sa kuha mo na siya mo matter and labi na karong panahon na nga talagsa na lang kaayo ang tarong pod nga lalaki and I'm so happy nga kanang na blind ko sa love ah, nga tinuod. So naa jud forever nakita nimo forever. Eh nga na jud, wala ko nagbase sa iyahang beauty na nakita nako sa gawas but kung unsa ko nakita sa iya sa ilalom or heart. Inner beauty. Yes. Ah, kung ikaw ang pasultihon, love is blind? Para nako, yes, love is blind kay dili siya about sa looks. Naa juy mga tao usahay na gwapo pero attitude is nice something, pero nasa usahay, not to discriminate, dili sa batignaw pero na siya kanang nindot og attitude, like more respect og mga babae para nako ano. Wow, so magino medyo bastos or bastos medyo magino. Yeah na. Yeah, so i-blind na lang jud. Parang gugma. Yes, kana jud siya. Kung ikaw ang pasultihon, love is blind? Yes, love is blind jud kay lahi na pod jud ng gwapo na bogo kaysa kuan. Bugo. Kay dili man jud na magbase sa itsura, sige. Kay kung itsura na naa, mao man jud na bati ra. Mao na bati. Okay. So love is blind jud. Magpakabuta sa gugma. Oo. Basta gugma jud nimo. Oo. Kung ikaw ang pasultihon, love is blind? Oh. Di kanang kuan, kanang di jud na siya nimo makita sa murag pakalit ra ba. Ay kana ganing di nimo makita pero ma-feel nimo. Okay, dili nimo makita pero ma-feel nimo. So mao jud na love is blind jud, tinuod jud na. Kung may gugma ka, ma-feel nimo, so dili nimo makita sa iyaha ang physical ana, no. Dili. Okay. Kung ikaw ang pasultihon, love is blind? Love is blind. Yes. Love is blind. Unsa man imo kasultihan? Wa ko kabalo sa istorya. Love is blind, kanang buta ba ang gugma? Para na ako, dili man siguro. Oo. Dili buta ang gugma. Dili man siguro buta ang gugma, depende na sa tuwa. Kaya nga naman. Okay, kita man jud sa tinuod lang, dili mo guna ingon nga kana bitong love is blind, imposible man kayo eh. Pero kita may mo choose gid sa tao kung kinsa katong gugmaon, maaram siguro. Wow. Kung ikaw ang pasultihon, love is blind? Love is blind, kanang koan. Kanang common man siguro na nga dili magtanaw sa appearance sa tao. Lang. Okay, so dili jud ka mo base sa kuan sa iyang appearance, maski yun sa iyang appearance. Ah, to be honest, kay depende. Lain sa kayo. Well, Okay, nindot man sad. Ma-proud man sa ka kung naay dating yung itsurahan ni mong kuan yung Paris. Ah, okay. So, ano man mo to kasi love is blind or dili ra? Oo, daghan naman ko kuan, lakitan. Daghan. Pero Sakay. Kung ikaw ang pasultihon, love is blind? Yeah, ka dili man siya magdepende lang gud sa batasan ug sa kagwapo. Dapat kanang magdepende mo na sa babae kung pili ba sila or kwan, buotan ba siya, depende sa personalities niya. Ah, so mo based ka sa personality. So magpakabuta ka sa gugma, dili sa iyang appearance. Oh, dili sa appearance. As long as love nimo. Wow.